ay God is good. Hallelujah. Ayong Diyos, tungod kay taliwala sa mga sirkonstansya, pili kita niya aron nga mudaog karong adlawa sa paduol sa tuloy-anan sa balaang templo sa Diyos na mao ang ato ang tigumanan matag adlaw nga Domingo. So excited ba ta nga manimati sa pulong sa Diyos? Amen. Tanang excited mapalakpak sa aran sa Panginoon. So ang pulong na atong pagkadaton karon sinulat ni Juan kapitulo 14 13 hangtod sa 14. John chapter 14 verse 13 hangtod sa 14. Ayon, pagliun sab nato sa chapter 16 23 hangtod sa verse 24. Pagdahod ang pagyumpo sa pulong sa Diyos, gihangin na ko ang tanan sa pagpalindo. Then, ato ang kinisyang basahod sa hininusa na pagbasa. Juan, kapitulo 14, versikulo 13, hantun sa 14. Ngayon, mag-jump ka sa chapter 16, 23, hantun sa 24. Okay, ready? Go! Buhaton ko ang bisan unsa sa inyong pangayoon. Kanako aron mapasidungan ang amahan pinaagi kanako Mariang anak. Bisan unsa ang inyong mangyoon kanako pinaagi sa akong alan buhaton ko kini. Chapter 16. Kung mo abot na gani kanang nga adlaw, dili na pinahanggan nga mangutana pa kamo kung bisan unsa kanako sa pagkatinuod. So iyan ko kamo nga ang amahan paghatag kaninyo sa bisan unsa nga inyong pangayoon kaniya pinaagi sa akong ngalan. Hangtod karon wala pa kamo makapangayo sa bisan unsa kaniya pinaagi sa akong ngalan. Pangayo kamo aron makadawat kamo ug aron mahimong tupit ang inyong kalihan. Pagampot ha. Kanimo labing balaan dalay kun nga Dios sa iya sa kinabuhi. Amahan nga langit nun, iumon mo kami sama sa inyong katway. Aron kami tanan, magpuklamar, Ginoo sa mga pagdai. May mong gitudlo ka namo, sumala sa inyong balang kasulatan. Ginoo, salamat sa imong ihatag na namo kamanahon karon na matag-usa-usa ka namo, Lord God, imong ipabatsya sa imong pagkamatinud-anon o imong mingi atiman, Ginoo, ikan sa sayo sa kabuntagon o karon Ginoo Diyos, aniya ang among ginhawa, matag hangin nga migula ug among nahaplo ug kan panalangin kini Ginoo kay ikaw ang Dios adunay nagsuporta niini. Salamat nga ang matag usa-usa Ginoo ang Dios sa mga igdulongo kasing-kasing una-una papunting diha kanimo Ginoo bisan pa sa imong mga pulong nga magrima sa matag kasing-kasing kani aron dinhi aron ang tanan Ginoo ang Dios ug kan makabaton o kusog. Kaya ang imong mga pulong, open ang aming paglaong, open ang aming puso, Ginoo Diyos. Salamat, Lord, nga ikaw magpataliwala ka na mo. Ihugi, kinikus alagan, isan pa sa tanan ng mga naminaw karon na mga pulong, Ginoo Diyos, tugma sa mga panginahanglan para mutubo ang aming espirituhan na pagkinabuhi o andam ang taganan sa ikadawang pagbalik sa aming manluluwas as Ginoong Jesu Kristo. Dalay kong kasulay katapusan, tanandukong himaya, among ginatag kanimo. Di alaman sa buhing ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. In Jesus' name, Amen. Maglingkunta, uban ang presensya sa Ginoo. Sa makausap pa, mga igsuon, mayong buntag na itong tanan. Yeah. Mugrit sa tasa matag-usa-usa sa inyong tapat. Happy Lord's Day. Happy Lord's Day. Salamat sa imo ang presensya, igsuon. Salamat sa Ginoo tungod kay kita tanan at madaugon karon. Naghatag o panahon sa Ginoo. So, hindi kabuntagon mga igsoon, ato ang kunan ang pulong sa Diyos diya sa John chapter 14, 13 to 14 and chapter 16, 23 hangtod sa 24. Mokini ang sulat ni Juan ang pagpalayag magkita ni Ginoong Jesucristo o may tumon kilisa sa pagpangayo sa paglitok mga igsoon. So, ang titulo o uluhan sa ato ang tema na karong kabuntagon
nga mahuman nato karon nga mga uska oras ang atong panagtigo or uska oras ug tunga. Depende niron sa guias balat espiritu na uban kani na nabuntagan kani so na hallelujah. Grabe ang empowerment ba. Dalayon ng Dios. So ang ulohan sa ato ang mensahe karon, it's all about ang paglitok when I speak your name. Ako nang gisuhid ang kanta so tungod kay namo good power na anointing diyan na pita ba. Na makita nato nga magrima Dios itong kanasing kasing dunay gahom sa ngalan ni Ginoong Hesus. Sa di atong litukon ang ngalan sa atong Ginoo mga isuon at dunay mga butang nga muabot sa atong makinabuhi. Naay tulog ka klase mga isuon sa paglitok sa ngalan sa Dios, sa ngalan sa atong Ginoo. Kung atong gigamit kini in Jesus name o sana siya no, in his name, in my name and in Jesus name, tulog in Jesus name, in my name, in his name. So kinintanan nga mga tulog ka mga pulong ato ni siyang gigamit pahinungod sa kaymayaan sa Dios. O sa dihang ma-answer ang imuhang mga pag-ampo gamit aning tulong mga isoon, mahimaya ang amahan. O na gisulti sa John chapter 14 verse 13. Hangtod sa verse 14 mga isoon. Okay? So, sa dihang atong gamiton ang ngalan sa Dios, ang ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, ang mga kaaway, ang mga panulay mga isoon, mga wagtang makast out. Unsa na makast out? Mupalayo. No? Mupalayo siya o nasayla nato nga si Jesus sa diha nga iyang gipang-review ang mga daotang espiritu nga misulod sa usa ka tawong giyawaan. No? Then sa diha nang gawas kadto ang mga daotang espiritu sa iyang lawas. Ang mga maayong espiritu disulod ni Kunsad kaniya. Ato pamalandungan mga igsoon ang gisulti niya sa Luke chapter 10 verse 17. No? Sa dihang ang mga kaaway mga igsoon, they are powerless. Wala sila'y gahom. Sa dihang atong sugdan pagtitog ang ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. No? Muna kung ang usa ka tawo nga adunay dakong relasyon sa Ginoo mga igsoon, ang iyang kanunay nga gilitok ang ngalan sa Ginoo. Pero kung ang usa ka taong walay relasyon sa Dios, ang iyang kanunay gisampit ang dautan. YAWA. YATI. Dahil PISTI. Daghang kayong mga sangay mga isoon na sampiton sa tao katong wala makaila o wala nakarelasyon sa Ginoo. Gitawag ni siya sa daang tugon o sa bakong tuog tugon, gitawag ni siya kanato og mga tawo nga kanang unclean lips. Kung saan ay binisaya sa unclean lips? Kanang mga ngabil na mga puros dautan ang mga gipang sulti. Ha? Labi na kung maglagos sila naa sa ilang kasing-kasing nga baling hugawa unya mugawas sa ilahang baba. Munang gisulti ni Jesus Christ na walay pagkaon nga hugaw, walay pagkaon nga musulod gikan sa gawas, kundi ang hugaw katong mugawas gikan sa sulod. Ug maotong mga pulong nga mga dili makapahimaya sa Ginoo. So sa dihang gamiton nato ang ngalan sa Ginoo, when we speak the name of Jesus, na ang kaaway mahimo siyang mapukan tungod sa ngalan sa Ginoo, gamhanan o balaan. Kung imong lantawon mga isoon ang pulong sa Dios sa Mark chapter 16 verse 17 to 18, naadiha mga isoon nga ang mga demonyo, ang mga panulay, silang nangapukan sila pagkadungog nila sa ngalan sa Ginoo. Na? Pagkadungog nila sa ngalan sa Ginoo, nangalagiw sila, nipahawa sila. Na? O sa diha nga ilahang nabatunan ang kalinaw o nipuli mga isoon ang kahapsay o kamamugaway sa ilang kinabuhi. So mauni mga isoon, instead of using other name, atong gamiton ang ngalan sa Ginoo. But take note mga isoon, atong gamiton ang ngalan sa Ginoo nga adunay kahimuan.
Do not misuse the name of the Lord in vain. Matod pa sa Exodus chapter 20. Ayaw gamita ang ngalan sa atong Ginoo sa walay kapuslanan. Gamito nato ang ngalan sa atong buhit na Dios nga adunay kahimuan. Amen. Pagpaka nato si Lord Jesus. Nauna na sa atong pagkinabuhi ni kalibutan na dako kayo ang kahimuan ang pakigrelasyon diya sa Ginoo. Once na ato ang ikarelasyon ang atong buhit na Dios mga igsoon, tasted and proven. Ato na nang nasinatian ang mugawas sa ato ang mga bakbak mga isoon, puros makapahimaya kung makapanalangin. Amen. Bisan ato na mga panahon, masipiat ta tungod kay labi na kung ma-overpower ta sa ato ang pagkatao, pagkatauhanon mga isoon. Mugawas pa magaling usahay ang dili mga pulong, ang pangapulong na dili makapanalangin. How much more kung wala tay Ginoo sa itong mga kinabuhi? How much more kung wala tay Kristo sa sulod sa itong mga kasing-kasing? Maglisod yung tagyod o padaplit. Aron nga atong ihan ay nato ang atong mga pulong mga iso. Hallelujah. Pero salamat sa Dios tungod kay ang balang espiritu kanunay nag-convex sa matago sa usaka nato. Na nagitudluan ta aron nga sa itong kasipiatan makarealize ta na dili di ay maayo in the long run. Ha? Then, kung imong pamalandungan, kung imong abrihan ang mga pulong naa sa imuhang lingkuranan, diha sa Buhat, Kapitulo 3, Versikulo 6. Ha? Buhat, Kapitulo 3, Versikulo 6. Dayon, makita po diha sa Kapitulo 3, Versikulo 16. O Kapitulo 4, Versikulo 10. Ha? Kini ng mga bersikulo mga isoon, dunay maangkon sa usa ka tawo ang kaayuhan diha sa ngalan sa atong Ginoong Jesus. Ha? Maangkon, madawat nato ang kaayuhan. Kung, di ba, niingon si Apostol Pablo, kung adunay nagsakit kaninyo sa inyong panimalay, kung adunay nagbanatian kaninyo sulod sa inyong mga sakop sa inyong pamilya, ang puwi siya sa ngalan sa Ginoo o magkabaton ka mo kaayuhan. Amen. Pero mga isoon, dili kini siya mahitabo. Ang pulong sa Ginoo, dili mahitabo nimo og nako kung wala tay relasyon sa Ginoo. Bisag magugat patag sampit sa Dios, bisag kubalan pa rin atong tuhod mga isoon o linuhod, kung wala ta nakapahimuon sa Ginoo, kung wala ta mailhi sa Dios, kung wala ta relasyon sa Ginoo mga igsoon, useless lagyod ang atong mga pag-ako. Apan salamat sa Ginoo tungod kay ato siyang gidawat, mauna na adunay nag-celebrate kita o kapaskuhan. Without Jesus, there is no Christmas. Walay Pasko, walay Christmas mga igsoon. Mauna na sa atong pag-celebrate, kinanglan mas sentro ang atong relationship sa Dios. Importante nga natay Kristo mga igsoon, kay maokin niya ang mag-submit ka nato ngadto sa kalaglagan. Mao ni siya ang mag-iya ka nato ngadto sa kinabuhi walay katapusan. Munang piliyon nato mga igsoon ang kinabuhi. Atong piliyon ang kinabuhi mga igsoon, tungod kay ang kinabuhi is a matter of choice. Multiple choice kini mga igsoon. Kung naging natas pulong sa Ginoo, pagpili karong adlaw, kinabuhi o kamatayon. Asa imong piliyon mga igsoon. Pilia ang kinabuhi, kay kanang kinabuhi, mauna ang ipausoy sa Ginoo ngadto sa kadagaya. Amen. Hallelujah. Palakpakan nato ang Dios mga igsoon. Kita nato diha sa Buhat Kapitulo 3, Versikulo 6. Kapitulo 3, Versikulo 16 o Kapitulo 4, Versikulo 10. Ang kaayuhan atong maangkon pinaagi sa ngalan sa Ginoo. Hallelujah.